Ang Ginoo mga kaigsuonan ining matahong nga adlaw. Yan sa inyong igsuon, Pastor Anthony Dalian, magapadayon sa pagdasig kaninyo igsuon pinagi sa pulong sa Ginoo. Ang atong pangatunan mga kaigsuonan sa mubong panahon nagauluhan, when the Lord seems distant. Nahitabo ba ni sa imong kinabuhi igsuon nga pamati nimo layo na jud kayo ang Ginoo? Kayon kasi imong kugalingon nga ikaw na lang isa. Kung nakaingon po kasi imong kugalingon mga kaigsuonan nga dili na nimo kaya. Mga kaigsuunan, hinaot magpahinumdum kanimo sa mubong panahon ang atong paghisgutan. Makita sa libro sa Mateo Kapitulo 11, 28 hangtod sa 30 mga kaigsuunan nagaingon. Duol kamo kanako, kamong tanan ng gibugatan sa inyong gipas-an, kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo akong mapainubsanon sa espiritu, kay makapahulay kamo. Kay sayon ang yugo nga akong isangon ug ipapas-an ko kaninyo. Mga kaigsuunan, ang gamay lang nga background kabahin sa libro sa Mateo. Si Mateo mga kaigsuunan, ang iyang trabaho usa siya ka tax collector, and then kabalo siya mga kaigsuunan kung unsa ang kinabuhi labi na diha sa paghandle og money mga kaigsuunan. But kung natong lantawon mga igsuon sa verse 19 to 21 makita lang nato daan diha nga nagsulti siya. Ana siya dito mga kaigsuonan, ay kung pagtigom og bahandi dinhi sa kalibutan kay kutkuton lamang kana sa tayag anay din pagtigom kamo og bahandi dito sa langit kay wala taya o anay nga makakutkot ug kawatan nga makakawat kay hain gani ang inyong bahandi ato usab didto ang inyong kasing-kasing. So nasayod sa mga kaigsuonan kung unsa ang kinabuhi in handling money mga igsuon. Dugang pa mga kaigsuonan, ang buot pasabot sa pangalang Matthew is gift of the Lord. O kining sulatan mga kaigsuonan gi-address ngadto sa mga Hudyo lamang apan nakaapil nini ang hintil mga kaigsuonan tungod sa ginapakita sa mga Hudyo o ilahang kinaiya sa mga Hudyo mga kaigsuonan. Sa kaniadtong panahon, when we talk about Jews mga kaigsuonan or Hudyo, pamati nila, panlantaw nila mga kaigsuonan, sila mo ay sakto na pinagi sa pagsunod sa kasuguan. Panlantaw nila sa uban mga kaigsuonan nga supakiro sa ginatawag nga balaod hilabi na ang mga hintil mga kaigsuonan. Muni siya ang atong bantayan kay usahay mahisama usab ta nila mga kaigsuonan nga wala ta kabantay sa atong mga pagkulang kay ang atong napukusan ang atong isig ka tawo. So gamay lang nga panahon mga kaigsuonan when the Lord seems distant. So dunay mga higayon sa atong kinabuhi mga kaigsuonan nga tungod sa ato ang giatubang with there's a financial nga bahin sa problema sa matag adlaw, hagit sa kalisod sa kinabuhi ug uban pa mga butang mga kaigsuonan. Adunay dili pa nagsinabtanay diha sa pamilya, adunay dili maayo mga kaigsuonan. Kung ang Ginoo dili nato tagaan og panahon mga kaigsuonan, mas mulala pa ang problemang mahitabo sa atong kinabuhi. Sama sa usa ka istorya mga kaigsuonan nga dunay usa ka bata o usa ka amahan. Sa dihang nagbiyahe sila mga kaigsuonan, nakita sa bata ang eroplano. O sa dihang nga miingon siya mga kaigsuonan nga gamay diay ng eroplano. Ingon ang iyang amahan, sa tinuod na dako na kung doon ako'y higayon, ako kang dadon dito kung asa na muhunong ng maong eroplano. To make the long story short mga kaigsuonan, paglabay sa pipila ka mga adlaw, na kaadto sila sa ginatawag nga airport mga kaigsuonan. Ug nakita sa bata, isa dako man di ay, isa layo, kung lantaw nimo sa layo, gamay, pero kung maduulan nimo dako di ay. Muna siya igsoon, hulagway usab sa atong kinabuhi. Kung tungod sa problema, tungod sa kalisod nga atong giatubang mga kaigsuonan, mabati natong layo na ang Ginoo. Pan kung tagaan na itong panahon mga kaigsuonan, duulo ng Ginoo, makita na ito ang iyang pagkamaayo, ang iyang gugma mga kaigsuonan. Ang balikan na ito ang verse 28 to 30 mga kaigsuonan, kini gi-address sa mga Hudyo, sama ni mga kaigsuonan, duol kamo kanako kamong tanan nagibugatan o gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. So giauhag ni Mateo mga kaigsuonan ang mga Hudyo, o dili lang mga Hudyo mga kaigsuonan, kundi dili ang mga hintil usab nga si bisan kinsa nga gikapuyan mga kaigsuonan papaduulon sa Ginoo. Nag-auhag ang Ginoo mga kaigsuonan nga kanato. Nag-invite si Lord mga kaigsuonan, si bisan kinsa ang gikapuyan o nabukatan sa atong gipas-an mga kaigsuonan paduulon ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mga kaigsuonan tagahan ta niya kapahulayan. Wala ko kabalo igsoon unsa ang imong giatubang karon apan hinaot unta makahatag dugang kalig-on nimo. Ayaw pa daw igsoon sa mga kalisod sa kinabuhi nga imong giatubang. Dili lang ikaw isa. Apil ko, uban pa mga tao mga kaigsuonan, apan nagtuo ko ng Ginoo mga kaigsuonan, maghahatag ni muglutsanan para makasugakod na taliwala nining pagsulay nga atong giatubang karon. Hinaot nga dunay budho ka, hinaot mahimduman nato ang duha ka butang nga
ipahinumdum ka nato sa Ginoo mga kaigsuonan. Unang-una mga kaigsuonan, giawhag ta sa Ginoo, gi-invite ta sa Ginoo mga kaigsuonan nga paduulon ta sa iya. Bisan unsa ka bug-at kalisod ang atong kinabuhi, hinaut dili nato kalimtan nga duulon ang Ginoo. Ug basahon usab nato ang iyang pulong mga kaigsuonan sama sa giingon sa gipadayag, pinadayag ubog na mga kaigsuonan kapitulo 1 bersikulo 3 mga kaigsuonan niingon didto, bulahan ang mubasa ug mamati ug magtuman sa pulong sa propesiya mga kaigsuonan. Sa pamaagi nga ato kining basahon, giyahan ta sa Ginoo mga kaigsuonan sa balang espiritu. Juan kapitulo 14 bersikulo 26 ug Juan 8:26 mga kaigsuonan, giyahan ta aron makalitok kitag mga pulong mga kaigsuonan nga mahimo nga makakonekta usab ngadto sa atong halangdom nga Ginoo. Taliwala sa atong mga pagkulang, padayon ta mga kaigsuon. Ang sunod nga butang mga kaigsuonan nga kinahanglan natong mabantayan niini is kining saad sa Ginoo. Tanan nga gikapuyan papaatuon ta sa Ginoo. Ang saad ni Lord mga kaigsuonan, tagaan ta niya og pahulay. Kung nabugatan ka karon igsuon, whether unsa imong trabaho, diha sulod sa pamilya, awhagon ti ka igsuon, base nakalimot ka na siguro nimo ang imong trabaho uban pa mga butang, tagayog panahon ng Ginoo igsuon. Gimingaw na si Lord nimo. Kung mabati nimo nga layo ang Ginoo, mga kaigsuonan, tuhod na sa kalisod sa problema nga imong giatubang mo na nakabati ka na, apan hinaot tagani mo panahon ng Ginoo mga kaigsuonan. Dili na nato paabuton pa, doon na pa'y mga dagkong mga pagsulay, mga kalamidad, mga balatian, o pwede pa nga sakit nga mga panghitabo sa atong kinabuhi bago nato duulon ng Ginoo. Sampito na to siya, ang atong Ginoo. Sampito na to siya mga kaigsuonan. Kaya wala tayo mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Siya ang atong paglaom, siya ang atong kadaugan. Kining imong igsuon, Pastor Anthony Delian, padayon nga magadasig og hinaut mga kaigsuonan, nga pwede pud mo maka-comment diha, nga pwede na to gamaan og video mga kaigsuonan aron nga makadugang kita kadasig sa matag usa. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon.